Ada chalisibwo aibu ugum tawida sibo. Kaigana nang nga side yung muni siya. Ay jenoy baba man. Nang siya na adung ay ako magi mukhang sama ka layamba. Kumana ka tabi ko magala ba. Era dito ko na wala ko siya ay nang siya. To. Nang si fellow ra. Ay si fellow. To. Nang suyirum tare, ay suyirum tare, how creda. Itaw lang honari. Hona bale pa yan dito. Honari mo na. Kaya ke. Hona na di kamani ito ba. Hoto honari na atum atis masama to na atum tan mapawa daw. Ta. Ta daw re. Awa kan na malda. Ta. Tan se dai depression mo rin. Depression. Depression ba daw ro? Depression. Ay good me good. Good. Ay nga lang na. Mi thao kwa pa na sa lu ne. Kai do mi thao dia. Ju bi thao ai di tai haram thao tai. Adagi khoi ye fortune di thao di tai. Kai do mi thao ai ko. Era sini da petrol. Ha. Itaw nang sanaba hore na tai. Kaya masana no football hockey ro aduh jual sana milita ha jual sana ba aduh di sana ba yung manung sala ba aja kuya na san ba ang kang ba oh aduh dia ay su yaw yaw do ya just law ni oh aduh ni aduh bhai ye hey school chali ho nupi ba agal na ba nusibeda na al angang kai de Oh, nang yan hay do di student hay sibo magi phum jibo nang khangabo. Ada lai do student hay ya. Ini ai talk hay ya. Ngada kita makna inthok to na nan thu ba. Tangkat hay. Ada chali sibo ai tawida sibo. Kaigana nang nga side yung muni siya. Ay jenoy baba man. Nang siya na adung ay ako magi mukhang sama ka layamba. Kumana ka tabi ko magala ba. Era dito ko na wala ko siya ay nang siya. To. Nang si fellow ra. Ay si fellow. To. Nang suyirum tare, ay suyirum tare, how creda. Itaw lang honari. Hona bale pa yan dito. Honari mo na. Kaya ke. Hona na di kamani ito ba. Hoto honari na atum atis masama to na atum tan mapawa daw. Ta. Ta daw re. Awa kan na malda. Ta. Tan se dai depression mo rin. Depression. Depression ba daw ro? Depression. Ay good me good. Good. Ay nga lang na. Mi thao kwa pa na sa lu ne. Kai do mi thao dia. Ju bi thao ai di tai haram thao tai. Adagi khoi ye fortune di thao di tai. Kai do mi thao ai ko. Era sini da petrol. Ha. Itaw nang sanaba hore na tai. Kaya masana no football hockey ro aduh jual sana milita ha jual sana ba aduh di sana ba yung manung sala ba aja kuya na san ba ang kang ba oh aduh dia ay su yaw yaw do ya just law ni oh aduh ni aduh bhai ye hey school chali ho nupi ba agal na ba nusibeda na al angang kai de Oh, nang yan hay do di student hay sibo magi phum jibo nang khangabo. Ada lai do student hay ya. Ini ai talk hay ya. Ngada kita makna inthok to na nan thu ba. Tangkat hay.